Nahitabo ang pagpanglugos tungod dunay perpetrators hinungdan nga gipaamping sa kapulisan ng publiko aron malikayan ang pagkabiktima sa unsa mang klase sa pagpangabuso. Butyag ni Police Colonel Nicomedes Ulaybar Jr., ang direktor sa General Santos City Police Office. Kabalakan ma'am kahing taas-taas yun ang atong data. So di nila mo kuha sa figure pero last time ma'am kadong brainstorming ni sa atong pag-meeting na mo hing taas yun. Unya siyempre ma'am ana gyud ang i-commit sa sulod sa balay or in a inhabited place mao nga ato lang yung panawagan nga ingat kita di ta mahimong biktima sa mga suspect nga ng mga rape nga kaso. Sa datos nga gipagula sa GSCPO, nasa 9 ka kaso sa lugos ang natala gikan Enero hangtod ning kasamtangang bulan. Mokabat usab sa 69 ka rape cases ang una nang record sa GSCPO atong 2023. Ang maong hisgutanan ang nahisgutan human sa sensational nga kaso sa pagpatay kang Princess Arian Cabukos, ang 7 anyos o grade 1 pupil nga napalgang patay nga gibutang sa sako nga nadiskubre sa bagnutang bahin sa Purok Malinawon, Barangay Cunel Jensan, human sa 3 ka adlaw nga pagkamising. Asa dunay posibilidad nga gilugos ang bata bag-o gipatay dungan sa nakitang hiwa sa pribadong parte sa lawas sa bata. Di ba ang allegation rape? So most likely kini siya gi-rape. Why? Ang iyahang external genitalia gipugos og open to the point nga dako kay ang laceration nga almost maapil na sa iyahang anal o sa iyang anus, dako kayo. So gipugos siya og gisi. Samtang pahimangno sa otoridad kung mabiktima sa sexual assault, gilayong musumbong sa kapulisan, barangay officials ug mga opisyal sa tulunghaan. In the heart of changing lives. Kini sa Brigada Richel Gubalani sa Brigada News Jensen. Brigada News.